May hapon sa tanan mga igsoon ko, magbasa na sa pagpulong ang pagkamatay ni Jesus sa Lucas 23 verse 44 hangtod 49. Mga alas 12 nakadto ang takna sa dihang mihunong ang pagdangag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kalibutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang pabil nga nagbitay didto sa templo unya sa kakusog nga tingog. Isinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ug ang akong espiritu. Human siya makasulti niini namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon sa tinuod gayud siyang maayong tawo. Sa dihang nakakita sa nahitabo sa mga tawo nga nagtapok didto aron pagtan-aw na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang mga dughan sa kasubo. Ang tanan kailan ni Jesus lakip na mga babae nga misunod kaniya gikan sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw sa mga nahitabo. Ug dili na lang kutol sa iyang suglanon ni Jesus iyang pagkamatay. Mga alas 12 kadto mga igsoon, mihunong na ang pagdan-aw sa kalibutan, mitabon ang kangitngit sa kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang pabil sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, tugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Humanana mga igsoon na mga opisyales sa sundalo, nakita nila ang mga panghitabo ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon tinuod ay siya nga tao, maayong tao. Sa dihang nakakita na hitabo nga tao nga nagtapok aron pagtan-aw na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang mga dugan sa kasubo. Itong mga kailan ni Jesus, mga babae, lalaki, katong nag-baby ay kanila mga igsoon, kasaksihan gid nila ang tanan. Ang naot panta mga igsoon nga ato pud sa atong alimpatakan ang pagsakit sa Ginoo para lang pangalawas sa atong mga sala. Kung dinhi na ko itong mga igsoon, mayong hapon sa tanan. Salamat sa Lord sa mga marisigon nga mamati ni mga pulong nga walay mga kapuol ang tagang pag-blessing sa Ginoo ang pagdafig sa pagbasa. Thank you and God bless.